Tagas? Ha? Tagas. Ano nga eh. Mga talsingan ka. Wow. One shot ah. Pwede ito, saksikan ka. Harayon ako. Ah. Panis. Saksikan ka. Uy, sentro eh. Piak. One shot. Takas. Mahal ang shilin, yan ang gagamiton. Ha? Mahal ang shilin, ang gagamiton ng kahoy. Tibay talaga. Ano? Ano ba niya? Mahogany. Matibay talaga eh. Bulat eh. One click. Siapa tuh gatungnya dua-dua dikit-dikit. Dalawang pidaso lang. Pang tagoldab lang. Kasi ano, basta may VR ganyan. Ang ano, pasaba sa rabatan. Pag-ansal mo ngayon, tamaan. Sa rabatan. Uy, mabiyak ka eh. Tawag niyan. Umulpas ka sana ka eh. One click. Sa rabatan. Mabuti, mapakitang gilas yan. Biyak ka niya sa tao. Pang! Wala ba? Baka na eh. Asa sa galisawan? One click yan oh. Uy, mo din babak.
One click eh. Ha? One click oh. Uy, ukay.